Human sa Miyerkules sa Badlis, ang unang adlaw, Huwebes sa Badlis, nagpahinumdom nato og mga basic gyud kaayo nga mga kinabuhi, kinaiya nga atong puy-an aron siguro kitang maluwas. Lingiay mong tupad, ingna gusto kang maluwas na. Kay kasagaran gusto tang maluwas, pero ang atong gisubay ang dalan sa kadautan. Unsa may dalan sa kadautan? Matod pa ni Hesus, ang maningkamot pag amping sa iyang kinabuhi, kawad-an niini. Sunan gana. Eh, ikaduhang lingi, ingna nag-amping ka sa imong tuhod. Ingna nag-amping ka ng imong naong, sige kag amping anang imong kidney, kanang imong heart, kanang imong sugar, kanang imong dugo, amping kag maayo ana. Nya sige kag amping anang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong sakyanan. Imo gyung protektahan og maayo ang imong anak, imong bana, imong asawa, imong ginikanan. Bisag 80 anyos na, sige jud kag protektar, hadlok jud kay kang masakit. Kana peligro kang mawad-an sa kinabuhi nga tinud-anay. Diri sa unang pagbasa, gi-warning gyud ni Moises nga kung sundo ninyo. Niyaman ni sa kuan kisa to'y gasuwat aning unang pagbasa. Unsa ning libroha? Deuteronomio. Gisuwat ni Moises, chapter 30. Gibutang gyud niya diri karong adlaw, papilion ta mo. Unsa man inyong pilion? Kamatayon ba o katalagman, o kinabuhi ba o kauswagan? Hay may inyo ng pilion kung kamoy papilion. Kinabuhi ba o kauswagan, o kamatayon ba o katalagman? Ako, adto jud ko sa kinabuhi o kauswagan eh. Pero gisulti ni Moises isip mouthpiece siya sa Ginoo. Pag abot na gyud sa New Testament nga natawo na si Kristo, dili na gyud propeta ang nagsulti. Si Kristo na gyud nagsulti nga pilian ninyo ang pagsunod nako. Nya kung mosunod mo nako, biyai gyud ang tanan, pas-ana gyud ang inyong cross ug sunod mo nako. Oh, mao na na. Nya kinsa man ni si Kristo nga atong sundon? Na niingon siya diri sa una, ang Anak sa Tao siya kinahanglan magantos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga kadakuan sa mga pari, apil ra ba may mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers. Unya dayon patyon siya. Oh, kana saman mosunod mo ana, kanang isalikway kas mga authority, isalikway kas imong mga silingan, daog-daogon ka, sunod mo ana, dili? Musugot mo? Kana bang pahimuon kas butang nga supak sa imong gusto, sama anang latiguhon ka, prisuhon ka, ilansang ka sa cross, musugot ka, dili? Na, nilingo na. Kung mao na imong prinsipyo, sa ato pa nagpreserbar pa kas imong kaugalingon. Kamong mga asawa, kung mosunod mo sa Ginoo, unsa may sugo sa Ginoo? Sundan ninyo ang inyong bana sa tanang higayon. So kung iparukas imong bana sa haligi, ayaw gyud reklamo. Kanang masunod lang. Kay mo may sugo sa Ginoo, pero supak na, ha? Supak na sa imong kabubuton. Ang mahitabo ana, mapangag ka, lagom imong naong, pay siguro mamatay pa ka, kaduha ka iparok, way siguro matay ka. Pero matod palagi sa Ginoo, kalipti gyud ang imong kaugalingon. Nya sakit man na, cross man na, pasana imong cross. Nya unsa man inyong paminaw, makaayo ni nato o makadaot? Uy. Aw, nara na ninyo. Pero timan-i ha, timan-i ang nagsugo ani mao ang atong magbubuhat, mao ang naghatag nato sa tanan, mao sad ang tag-iyas kinabuhi ug tag-iya sa kabanhawan. Ang nagsugo ba? Mao'y naghimo nato, mao'y naghatag nato sa tanan gyud natong gikinahanglan gikan karon hangtod ta matapos dinhi. Siya say mohukom nato, siya say tighatag nato tinuod nga kinabuhi. Mosunod mo dili? Uy. Unsa man? Di mo mosunod. Pananglitan ro nagtrabaho kas kompanya nya ingnon ka sa imong manager, ingnon ka sa imong employer nga sunod gyud sa isugo sa imong supervisor ha, kay mao baya nay akong gitagaan og authority dinhi sa imong trabaho. Siya, kinsa may akong supervisor, sir? Sus, pagsuod sa supervisor, ang kabit mas imong asawa. Laki ka ba? Bana ka. Ang kabit sa imong asawa nga purtigin nimong laguta mao imong supervisor. Unsa man, mosunod ka sa iyang imando o dili? O kamo ba? O kamoy na ana? Kung ikaw nagmahal ka sa imong kaugalingon, moingon jud ka, mo resign ko. Way kapuslanan ana. Mao na inig-resign nimo, kadto ra mang kompanya ang makahatag nimo og kaluwasan sa inyong panginahanglan, mawad-an jud kas imong kanini ang gikinahanglan. Unya kung si Kristo nga ang iyang sugo di na ta kauyon, nya di na ta mosunod, siya raman ang makahatag nato og kinabuhi. Mo na ingos Kristo, magluwas kay mo sa inyong kinabuhi, pasabot din amo moantos kuyog nako, din amo mosunod sa akong mga pulong. Labi na ginang pulong ni Kristo nga higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na kinigbawia, kung dunay muhulam nimo, ayaw na paningil og bayad. Ana ba? Kung naay nakasa nga imong suod sa kinabuhi, asawa ba, anak ba, bana ba, pasayloa lag kapituan kapito. Kana mga sugoa ba? Kung di na ta kauyon ana, unsa may mahitabo? Mobiya ta. Mo di lang niingon si Kristo, aduna bay makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kaya ang kinabuhi naaman sa pulong ni Kristo, naaman sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Moises, kung sundo ninyo ang iyang mga sugo, mabulahan mo sa yuta nga inyong panag-iyahon. Apan kung isalikway ninyo ang mga pulong sa Ginoo, mawad-an mo sa kinabuhi hasta pang inyong kaliwatan. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na, musigi ba kag palit og slat? Ing na. Oh, kana ginagmay ra kay na ha? Ginagmay ra gyud kay nang sugoa. Palit og slat. Nya unsa man ang slat? Slat gamay nga porsyon. Mumho, mumho. Nya nangayo ang atong simbahan og mumho gikan sa imong kwarta. Wa man mangayo nga ang imong tanang kwarta ihatag si Kristo, ingon man siya ang tanan, pero kita dinhi ingon lang ta tagailag slat or mumho. Ana. Muhatag ka. Di man nakahurot bisag pila pa nakabuk mumho, imo ra maginang silhigon ang mumho, di ba? Oh, pananglitan atong slat nga SBF Dag. Duha naman ni kabuok atong slots karon. Kaning SBF Dag para ni sa atong kumbento. Nya tag 500 pesos ni. Kung naa kay mumho diha nga niabot og 500 pesos, palit ani. Nanglita naa kay kwarta nga 10,000, kanang 500 mumho ra na sa 10,000. Labi na gyud naa kay 100,000. Ang 500 mumho ra gyud kayo na. Ingka unya pa dira nga akong kwarta 1,000 raman, bugo na siguro. Ang kanang 500 bugo na na, no? Pero pwede ba gyapon nimo gihatag? Naigo man gyapon nas bracket nga giingos Ginoo, ihatag ang tanan. Tanan man. Pareha atong biyuda god, gihatag man niya tanan. Nya kung mahadlok ang muhatag sa mumho, labi na gyud bugon. Katong among tawag bugon ba inyong tawag ana, kanang dako nga kana bang tipaka bas kanon ba? Oh, bugon. Kaya usay gud ang bugon ka namang muburot atong dinhi ani na ako'y bugon. Pero mao ra bang gyapon, mga umol ba? Ana ba? Nya mao na sa atong kuan, unsa may resultaan ng paghatag natog mumho nga SBF Dag nganhi sa simbahan, ato nang gamiton sa atong kumbinto. Nga karon nag-anam naman nagka nindot ang atong kumbinto, hapit naman na mag anam naman nagkahuman. Dako kay tag mga bayronon, pero kung kitang tanan ba nga nahigugma niining simbahan sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, kamong tanan nga nahigugmas Ginoo sa iyang mga pulong nga sigihan akog sangyaw dinhi og mamalit lang tag manghatag lang tag mumho tag 500 pesos sa atong kapasidad as often as we could, dali kay nang mabayran oy, di ba? Nya karon naa sad tay special slot para ni sa atong Lenten ug Holy Week celebrations na masadtaan ni mga bayronon. Nya naa sad tay ato ning gibana-bana siguro mo gasto ta ani sa ato mga pangumpisal ngadto sa mga kuan, mohatag man kita nag mga stipends o mga budget pangumpisal sa tanang kapilya sa ato mga selebrasyon, mga sa Holy Week tanan og sa kanang atong napatay gi himo-himo nga kanang gimmick-gimmick sa atong sugat, ato sang nindot-nindot don og improve-improve ang atong nindot naman to atong pamaagi sugat niya, ato sa siyang ipanindot-nindot pa gyud, mogasto man kita ana, no? Pero kana pagpanindot na pagpalambo sa atong pagtuo. Niya sa ato sang pista, ato maning gisagol aning atong special slot ang ato sang pista kay mosunod man din ang atong pista dinis parokya, musumpay ra man na siya. Gani ang atong recollection, mga sunod semana siguro magsugod naman ang atong confession, recollection og misa ngadto sa mga kapilya nga atong mga speakers bureau ana nga gilangkuban sa atong mga lay ministers ug sa ato mga catechists. Mag-regroup na na sila sa ilang kaugalingon. By next week basig mosugod na na og adtos mga kapilya para sa misa, kumpisal, ano, kumpisal, recollection og misa. Nya ato sa ning gigimik-gimik ang motambong sa recollection, sa misa og sa kumpisal, basta motambong anang atong chapel activity og tawgon naman sa natog duaw patron kay kuyog naman diha ang duaw patron. Ang motambong ana, ilista man na sila ang mga pamilya nga motambong, mao ra to'y atong hatagan og unsa man kana 5 kilo rice. Oh, mao na atong hatag nila. Unyag manambong ang tanan, di porte daghana, mga 5,000 kapin ka nga pamilya ang atong hataganan og 5 kilo rice. Ato na sana siyang pamalandungan, pero ato ginang tumanon ingka daghan kay na pader. Mao nay bunga sa atong kalipay nga maghiusa ta dihas kapilya, kay ang kapilya nato dinhi o sa tibuok gyud nga simbahan mao man ay extension sa parokya. So magkahiusa. Adto mamalandong, adto mangumpisal, malimpyuhan ta, mugasto gid ta. Og mao ni ang ato sang gastuhan, mao nang namaligya ta og special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS. Unya kining maong slot, tag 200 pesos ni per slot ana. Gasugod ta ani gahapon pag Ash Wednesday, atong suwayan kutob sa Abril 13 og mahurot ba ni. Atong gibaligya 30,000 ka slots nya, tag 200 pesos per slot. Sa inyong paminaw, mahurot ka ni dili? Ay sus, dali kini mahurot. Kamong naminaw og mamalit lang mo usa ka slot gikan karon hangtod sa Abril, usa lang ka slot, siya di mo katigom og 200. Nya inyong dasigon inyong kuyog sa balay, apil na ng mga imong banang palainom kayo, kanang imong anak sige sugal anang computer, imo nang hangyoon nga pagtigom ka mo 200 diha dong. Kanang imong kaubas balay kusog kay mo patad ana swertres, ka pagtigom ka diha mga 200 ato ipalit. Oh, di ba? Hurot dayon ni. Unsa may mahimong bunga? Kalambuan sa pagtuo, katumanan sa atong mga kalihukan nga katilingbanon sa Holy Week ug sa atong piyesta dinhi sa atong patron San Vicente Ferrer. Nya unsa may bunga ana? Mahimo ng tuburan sa daghan kayong mga grasya kay nagtuman man ta sugo sa Ginoo. So ang atong SBF dag as of yesterday, nakadawat na ta og 10,841 ka slots, naa pay 49,159 ka slots nga available. Nya ang ato sang DCHS halina na tag sugod og 20 ka slots. Naa pay 29,980 ka slots nga available. So atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya pahibalo sa ninako special nga padayon mo support aning atong YouTube channel kay mao gini ang atong official nga kaning Padriciano Ubod, official ni nato nga kaning channel nga atong ipakita ang atong official contact persons, contact numbers o account numbers. Nya ang ako sang account sa Land Bank, tong personal account nga 0146 1206 87, na murag na pa mang deposit ani, kanang wala na ni siya, kaning na close na ni. Ang nailis ani ang ato ng parish account nga joint account namo nga ang numero 408 2165. 408 2165. Kining mga pamaagi aron sa dingdi ta makapil aning mga scams, pagsunod gyapon ni sa tambag sa Ginoo, dili sa tambag sa dautan. Mo nang niingon diri sa atong salmo, "Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo." Nga ang first stanza, "Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makig-uban sa mga way ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi." Hinaut unta ato ning pamalandungan kanunay. Nya mo reinforce niini ang mga activities nato. Akong gi-encourage ang tanang mga kapilya sakop dinhi sa atong parokya nga mag Via Crucis gyud kada Biyernes sa inyong kapilya. Via Crucis mo. Nya dinhi sad sa atong simbahan, kada Biyernes human sa misas alas 6, naa sad tay Via Crucis or Way of the Cross nga anhi dinhi sa sulod. Kani mga extra ni nga mga sakripisyo ni ining special nga Lenten season. Hinaut unta ato ning buhion ug maayo sa atong kinabuhi aron mabuhi sad ta. Anang biyaan lang usa natong ato mga activities. Nya kining pagtinabangay, pagsigig hatag. ngadto sa mga kabos. Kaning pagtabang sa mga nanginahanglan ug ang pagpasayloay, mao ni ang mga sugo sa Ginoo nga makapabulahan nato. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon, kalimtan na tika. Ingna. Ngano mang imo man na siyang kalimtan aron imong i-focus ngadto sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo, higugmaan ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kay kung dili na nimo himuon ang sugo sa imong kaugalingon, moingon gid na ayaw naghigugmaa kay libakira kay nas tanan. Ayaw naghigugmaa kay di gid na mobayad og utang. Ayaw naghigugmaa kay abusado kayo na. Daghan kay tagdili gustong higugmaon basta ang atong kaugalingon atong paminaon. Pero og kalimtan na nimo, nya mosunod kas Ginoo, ang tanan pwede yung higugmaon. Sige, manindog na ta.